DXDC Radyoman Report. Kailang sa psychological intervention ang 14 anyos na biktima sa alegasyong sexual assault sulod sa Southern Philippines Medical Center. Sigo ni Police Staff Sergeant Jacqueline Ann Abu, PS-18 WCPD Chief, traumatized ang menor de edad sa insidente. Giklaro ni Abu nga dili nurse apan usa ka admin staff sa emergency room ang suspect. Gisaysay ni Abu nga usa ka outpatient ang biktima kinsa nagpatambal tungod natripan kini sa panakan ug angol sa insidente. Sa investigasyon sa Bahada Police Station, giingong gipasaligan ug gihaylo sa suspect nga tabangan sila aron walay mabayran sa medical bills ug didto na gidala ang biktima sa third floor sa JICA building. Di nahitabo ang pagmolestya pasado alas 2 sa kadlawon. Nakasumbong ang biktima ug ang iyang kuya alas 7 na sa buntag sa kapulisan ug giaresto ang suspect sulod sa SPMC. Gisulayan sa DXDC nga makuha ang kabahin sa suspect apan midumili na kini sa pagpa-interview. Aminado man pud ang suspect nga ingon ato na ay nahitabo ingon ato. Yes. Oo, nagsulti gid siya. Which is na connected pud sa gisulti pud sa bata. Gipang na interview pud nako siya no kay dili man ta bias so nga man ta no. Na-interview nako siya, gipangutanan nako siya nganong nahimo to niya. Wala pud siya kabalo daw nganong gihimo pud daw to niya. Wala pud ko kabalo kung wa pud ko kabalo kung isulti siya tinuod. Gikan dinhi sa PS-18 Bahada Police Station, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.